Okay, mayong adlaw or mayong gabi. Kung gabi ka nagtan-aw ni nga video, mayong gabi. So karon, shout out diay sa atong bag-ong followers, Yurika Ubungin, Bradrix Mix TV from Dahili Mabinay, ug Ilimi Vlog TV from Hong Kong, Sister Katimi Sinyagan from Hong Kong, and Lori Mibais from Cebu. O sa tanan nga mga followers nato o mga viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. O ingon man, kutob sa maabot sa atong channel, doon na po'y nagtanaw nato from India, Australia and Malaysia, and Hong Kong. So, salamat sa Ginoo kay ang ato ang channel, not only in the Philippines, but doon na po tayo mga OFW, nga mga gikan po sa Kibisayaan, from Bisaya, and then, niadto o gawas naso, then, nakasearch po sila ni ato ang channel. So this channel is all about Jesus Christ. Ug wala kita nag-introduce og religion o grupo unsa nga denomination, but only the word of God ang atuang introduce ini nga channel. So kung bago pa kanini nga channel, salamat sa imong pag-click sa ato nga video, ug para ma-notify ka sa next video, subscribe lang o i-click nimo ang notification bell nga nasa ubos, and just comment below para sa shout out next time in my next upload, mas shout out ka. Ibutang lang sa comment section asa ka nga lugar, pangalan, lugar o unsa man yung pangutana or comment, imo lang i-type diya sa ubos. Okay, so karon atong hisgutan atong topic nga nasa atong thumbnail, ang duha ka klase sa patukuranan. Kini nga topic ato kining gikutlo sa Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Nga adunay duha ka tawo nga gisgutan dira nga nagtukod og balay. Adunay duha ka klases tawo, maalamon ug buang-buang nga gisgutan diha sa mga istorya. Ang maalamon nagatukod siyang balay sa bato ug ang buang-buang nagatukod siyang balay sa balas. Okay, so adunay duha ka klases patukuranan, ang bato ug ang balas. Ang bato sagad kini ginatukuran kini kung mag-ugbo kag balay, no? Kung makita nimo sa mga balay karon, ang ilang gipatungan sa ilang haligi is ang pundasyon nila is ang bato. Unlike sa unang panahon nga yuta ang ilang patungan, but dili siya lig-on tungod kay dali kayong anayon kung ang yuta ang iyong patungan. Nya bato nakapatong ang haligi sa bato, so lig-on siya kay dili man siya madali og kaanay. Samantalang kining mga istorya sa Matthew chapter 7 verse 24, pasensya na mga igsoon, do natay mga motor nga nangagi dinhi. Verse 24 to 27, gipundar kini sa bato ug sa balas. So ato kini higutan kinsa ning bato. Ang bato mao si Jesus Christ, no? Kini nga bato gihulagway kini nga si Kristo mao ang lig-ong bato, unya lig-on nga patukuranan. Unya kini nga duha ka tawo nga nagtukod sa ilang balay, puros nakaagi og ulan, bagyo, baha o sa tong gisigutan dito sa mga istorya, baha, hangin, may kusukuso ni adtong mga balaya. Katong na pundar dito sa bato, wala na tumpag. Apan katong na pundar sa balas, nabanlas gayud. So, unsa maning balas? Kining balas, nagisgot kini gawas ni Kristo, kay ang bato mauman si Kristo ato ang patukuranan. Ang balas, nagulagway kini sa patukuranan sa tao karon nga dili si Kristo. Unsa man mga patukurana nga dili si Kristo? Una, kining relihiyon. Sagad karong panahon na magwali, sagad na magwali, ang ilang introduce ang ilang relihiyon, ang ilang grupo, ilang sikta, ug diin sila nabilong, mao ilang kanabang ituboy, which is dili na mao ang dapat nga atong isangyaw sa tao, dili na mao ang dapat nga himuong pundasyon sa tao, nga ang atong relihiyon mo ato ang introduce sa mga tao. Dili, Jesus Christ siya mo atong introduce sa mga tao, dili atong relihiyon, no? And ikaduha nga patukuranan sa tao kining kwarta, no? Kining kwarta pod, tungod sa kwarta mawani si Kristo sa ato ang kinabuhi, maglisod na ta og simba tungod sa kwarta. So mao kini ang gihimong sukaranan karon sa mga tao, kining kwarta, no? Kining kwarta gyud ang sagad nga ginapakita sa mga tao, kining bahandi, no? Ang ilang kinabuhi ug kalipay anaa sa mga butang ining kalibutana.
ang ilang bili, no, naa na diha sa mga butang ubahan di nin kalibutan na. Instead nga si Jesus Christ ang patukuranan naa sa mga bahandi na. Ug ang ikatulo, kining mga tawo nagsalig pud sa isigatawo ra pud. Lihimo nilang patukuranan nga ang ilang isigatawo dili sila mabuhi kung wala ng tawhana. No, dili pwede. Matud pa nila mamatay ko kung mawala ka. Kung mawala ka mamatay daw siya, no? Dili na mao. Jesus Christ ato ang patukuranan. And then kaning pagtulunan sa mga tao sagad karong panahon na gihimong pundasyon ni mga pagtulunan sa tao apan wala sa Biblia. Dapat atong patukuranan si Kristo. Unsa man mga pagtulunan nga atong itudlo, mahitungod kana ni Kristo. And then last kining atong kaugalingon matawag gyapon ning balas. No, kanang musalig ka imong kaugalingon, imong ka smart, bisan unsa ka kadato, bisan unsa ka professional ining kalibutan, but without Christ dili wala gyud kay mahimo. Dapat si Kristo ang ligong patukuranan nato para nga mahimo tang maalamon matud pa sa mga istorya unsaon man nato nga atong kinabuhi matukod ni Kristo. Una, kinahanglan nga mamati ka sa pulong sa Ginoo og mutuman ka sa imong nabatian. Matud pa sa mga istorya, ang maalamon nga nagtukod sa balay das bato mao tong tawo nga namati og nagtuman sa iyang pulong. Apan katong tawo nga namati apan wala nagtuman sa iyang pulong, nahisamag buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. So daghan kay mga tawo karon nga namati is pulong sa Ginoo, apan ang ilang kinabuhi, ang pagtuman nila sa pulong sa Ginoo wala na pundar sa pulong sa Ginoo kundi napundar sa relihiyon, sa kwarta, sa kagalingon, sa tawo o sa pagtulunan sa mga tao. Diha napundar ang ilang kaugalingon. Igsuon para mulig-on ang inyong pagpuyo, ipundar ang inyong pamilya diha ni Kristo. Kung gusto ka nga magmalampuson ang imong negosyo, kung doon na kay negosyo karon, kana itukod kana diha ni Kristo, no? Kung naa kay mga pamuhi, mga pananom, dapat si Kristo ang imong unahon. Siya ang imong pundasyon. Kung naa kay plano sa imong future, imong mahayag nga kaugmaon, dapat itukod ang imong kinabuhi ni Kristo. Daghan kay mga pamilya karon nga naguba, daghan kayong pamilya nga nawasak sa mga problema kay kaning bagyong gisgutan ni mga istorya, problema o kaning ulan, baha, bagyo nga mikusukuso, mao ni mga problema, mga balatian, mga kalisdanan, mga kawaladon, mao ni siya mukusukuso. Unya naay mga pamilya ron nga gisukuso mga problema sa mga tentasyon, nabungkag ang ilang pagpuyo nganuman kay dili si Kristo ang ilang pundasyon. Dali kayong magkagubot tungod kay dili si Kristo ang ilang pundasyon. Samantalang ang mga pamilya nga nakapundar diha ni Kristo, bisan pag muabot ang mga nagklase-klase mga problema, bagyos kinabuhi nga mapak sa ilang kinabuhi, dili gyud sila matarog. Matud pa sa mga istorya, wa gyud natarog ang natuko diha sa bato, nagpabilin yung ni barog. Pero katong naas balas, ay hinumdumi nga ang balas gagmay kayo ng mga bato. Daghan tuod sila pero gagmay kayo, nabanlas ra. Pag abot sa problema nabanlas, pag abot sa balatian biya sa Ginoo, pag abot sa kawaladon biya sa Ginoo. Sa bisan unsa lamang moabot silang kinabuhi, discouragement na miya sa Ginoo. Nganuman kay ang ilang pundasyon dili ang Ginoo. Hinumdumi ni John 15 verse 7. Kung wala ang Ginoo sa kinabuhi, wala tay mahimo. Bisan unsa nato paningkamot, bisan pag ulo atong iapil og daro, paningkamot hasta ulo kamot tiil atong gamiton. Without God sa atong kinabuhi, dili ta magmalampuson sa atong mga plano. Muna kini nga video, usa ka challenge sa matag usa nga ang imong patukuranan dapat ang Ginoo. Dili dapat nga ang imong patukuranan karon relihiyon, ang imong grupo dili na mo dapat si Kristo ang imong patukuranan. Ug asa man karon nga pundok, asa man karon nga relihiyon, ang pangutana, si Kristo ba ang imuhang pundasyon? Si Kristo ba ang patukuranan or imo rang gipatigbabaw ang imuhang pagkarelihiyoso? Panwala ka nagtuman sa pulong sa Ginoo, lisod hindi abot sa mga problema, banlas ra gyapon. Daghang mga pamilya naguba karon, daghang pamilya na banlas problema tungod kay dili si Kristo ang ilang pundasyon. So God bless. Mao lang ni ato ang tubag sa ato ang pangutana sa ato ang topic nga dunay duha ka klases patukuranan, bato ug ang balas. So God bless sa ato ang mga viewers o
gusto pa ka nga mutan-aw pag laing video, just directly click this video and also this video. Directly mo play ra ni siya kung imo na siyang i-click. So God bless.